ni Teniente del Barrio Hil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidonar sa usa ka pamilya sa Bagong Lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Hil Losada nga sud sa yuta nga gidonar alang sa eskwelahan adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babkak nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang maong mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babkak o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa Bagong Lungsod. Way nahimo ang mga tao nyadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pagabot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa Bagong Lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhatod og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-istambay sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit ug diin ang magtiayon nga gikan sa Barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug gumikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibuk-an sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951 nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon igkita. Gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa kitibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa salog wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas na ila sa tawag sa mga taga Barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Ug patuon karon sa barangay Hinayaan, interesado ka kaha nga moadto? Ug moadto ka bang gani? Nakatuod ka ba kaha og asa giun ang maong baryo? Barangay Hinayaan. Ang Barangay Hinayaan kana mao ang karaan nga pangan sa karon Barangay Bagong Bayan. Sigon sa sugilanon sa Katigulangan nga ang daplin sa salog sa maong baryo kaniadto maoy nahimong paboritong venue sa mga individual nga adunay kasungian ug adto nila dito ipahungaw ang ilang tanang gibati ug literal gyud nga adunay matigayon nga dugoon nga engkwentro. Matod pa nga maghilak ang usa ka buwan ug way patayng lawas nga mapalgan sa daplin sa salog. Ug gani dihay higayon niadtong 1910 nga nagsagunson ang pagkakaplag sa mga patayng lawas sa tao sa maong dapit. Gumikan sa ngisli nga mga panghitabo, ang pipila ka mga lumulupyo nitawag na sa maong dapit nga Hinayaan tungod sa panagsara kayo nga way hayaon ditong dapita. Sa susama nga mga tuig, ang probinsya sa Leyte ubos administrasyon ni Gobernador Eugenio Haro nagsugod na sa pagkolekta sa mga pangan sa nakadaiyang baryo sa tanang mga lungsod sa probinsya sa Leyte. Hinungdan
nga ang pangan nga hinayaan nga maoy pirming malitok sa mga lumulupyo gumikan sa nahog nga hayaanan sa mga matay ang maunapit ug maunaw sab kana ang ilang gisubitir nga pangan ngadto sa gobernador sa probinsya sa Leyte ug maoy nahimong opisyal nga napatik sa record sa probinsya sa Leyte. Barangay hinayaan. Atol sa maong mga panahon, aduna lamay 5 ka mga pamilya ang malinawon nga nanimuyo sa barangay hinayaan. Ang mga pamilya nagda sa mga bansagon nga Bayo, Miraflor, Beltran, Abunda ug Fortaleza. Atol sa pagkapagya sa tawag sa baryo nga Barangay Hinayaan. Ang natudlo nga Teniente del Barrio niadtong mga higayuna mao si Graciano Bayo. Paglabay sa pipila ka tuigan, nahidangat ang usa ka maestro Luis Floro kinsa maoy nangusog nga maotro ang pangan sa maong baryo gumikan sa gihatod nini nga dili maayong impresyon. Sanglit gusto nila nga pad-on sa pangisip sa mga tao nga gubot kaayo og kaas og tao ang naasoy nga baryo. Human sa konsultasyon ngadto sa unang mga residente dito sa maong lugar, nahukman nila nga usbon ang pangan sa lugar nga ila nang nahimong Pinoy-anan o ginganlan kini nila og Barangay Bagumbayan. Tungod kay didto man sa Bagumbayan sa kauluhan gitosak-tusak ang lawas sa nasudnong bayani sa Pilipinas nga si Dr. Jose Rizal ug nga ang po nga hinayaan nagpasabot man og patay ila na lamang kining gisundog ang pangan sa dapit ug diin gipatay si Dr. Jose Rizal. Og niadtong 1911 ubos sa liderato ni Teniente del Barrio Eustaquio Bohol, formal nilang gipausab ang opisyal nga pangan sa maong baryo talaan sa gobyerno. O gikan sa ngan nga Barangay Hinayaan, nausab gyud kini sa kasamtangan ini nga pangan nga mao ang Barangay Bagumbayan. Sa pagaginod sa katuigan ug human nga natapos ang ikaduhang gubat sa kalibutan, hinahinay na nga nisaka ang populasyon sa Barangay Bagumbayan. Gikan sa 5 lamang ka mga original nga mga pamilya nga nanimoyo dento ug pagka 1957 gibuksan ang 11 nga daan og tulay sa Sitio Pangi. Ingon man ang pagkubkob sa usa ka atabay alang sa limpyo nga tubig nga magamit sa mga residente. Samtang pagka 1959, dugang nga pamilya ang nanimuyo sa Barangay Bagumbayan. Hinungdan nga gibuksan sab ang dugang mga kalsada nga gisundan kini sa katukuran sa ilang kapilya pinagi sa paningkamot ni Teniente del Barrio Hilario Morales. Og sa tuig 1960, gitukod usab ang 11 eskwelahan sa elementarya nga naghatag og edukasyon sa kabataan gikan sa grade 1 hangtod na sa grade 4. Sa kasamtangan, ang Barangay Bagumbayan usa sa mga malambuon nga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos. O gikan sa panahon nga maisip nga daw usa ka mangitngit nga kagahapon ini, gumikan sa kadaghan sa mga kinabuhi ang nakutlo sa maong dapit nga nisangko sa paghinga niini ngadto sa baryo Hinayaan. Karon usana kahapsay, progresibo ug malinaw nga barangay ang Barangay Bagumbayan, ubos sa pagtimon sa rindas magamahanan ni Barangay Kapitan Danilo Perez, kuyog sa mga sakop sa konseho. Makatuod ka kaha og paatuon ka karon sa Barangay Gurguta sa lungsod sa Ilongos? Asa man kining maong baryo na himutang? Ang Barangay Gurguta mao ang karaan ni pangan sa karon Barangay Tambis. Matod sa nabatik sa kasaysayan sa barangay nga ang maong lugar adunay tuto ka mga sapa nga nihiwa-hiwa sa dapit ug diin ang usa sa mga sapa niini bugtong nagpuyo didto sa maong lugar ang usa ka tawo nga gihinganlan og gurgut. Og sigon pa sa katigulangan nga ang matag pangutana ni bisan kinsang tawo nga magagian dito ang ilang tubag mao nga didto ko gikan sa Gurguta. Sa lain sa gabahin, sigon sa mga karaan nga nanimuyo nga ang laing sapa nga nilatas sa lugar mao ang sapa duol sa dakong agianan sa tubig nga mao ang salog ug adunay daghang mga tanom sa punuan sa Tambis. Samtang ang ikatulo nga sapa nga nitadlas sa lugar dihay bugtong nagpuyo sa naasoy nga dapit nga gihinganlan og hibon. Hinungdan nga gitawag kini sa mga karaang tao kaniadto og hibonlod. Base sa suglanon sa katigulangan nga pipila lamang ka mga pamilya ang nanimuyo sa dapit nga adunay tulo ka mga sapa nga nitadlas. Sanglit ang dakong bahin niini mao ang baga ang kalasangan. Ang mga tao nga nagpuyo dito kasagaran kanila
tuan ng inabuhi og ang uban tuosab ng alagad sa baryo bag-ong lungsod nga mao karon ang Barangay Concepcion. O gumikan niini ang lugar nga Gurguta giisip nga usa lamang kini ka sityo sa baryo bag-ong lungsod kaniadto. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, hinay-hinay na nga nanguhong ang mga panimay sa Gurguta o paglabay sa pipila ka katuigan sa dihang nagkahiusa ang mga residente sa ilang hukom nga magpili silang usa ka leader nga maoy mobarog kanila alang sa ilang dapit ug napili sa kadaghanan mao si Doroteo Pedere, ang una nga tenyente del barrio sa maong lugar. Atol sa iyang pangatungdanan, una niya nga nahimong lakang mao ang pag-usab sa pangan sa ilang dapit. Kini aron sa pag-establisar ini nga mahimong usa na gyud ka baryo og mahimuwag kini sa baryo bag-ong lungsod. Og tuod man natigayon ang laraw ni Doroteo Pedere og nahukman sa tanan nga gikan sa pangan nga sitio Gurguta, ilang gipili ang paghingaan sa ilang bag-ong baryo nga Barangay Tambis. Sanglit ang mga punuan sa Tambis daplin sa salog maoy magsilbing utlana nila gikan sa baryo bag-ong lungsod ug mao kini ang timailhan nga anaa diha nahimutang ang baryo sa Tambis o Barangay Tambis. Sa diyang gusto na nga pahuway sa pangatungdanan ni Doroteo Pedere, ang nisunod nga nahimong leader sa Barangay Tambis mao si Kiriko Lina o diin iyang gipanghiyusgan ang pagtukod sa eskwelahan sa barangay. Gani mismo iyang kagulingong yuta ang iyang gidunar aron nga mahatagan og katumanan nga kabutangan og tunghaan ang Tambis. Aron sa ingon nga ang kabataan dili na mapugo sa pagtabok sa salog paingon sa baryo bag-ong lungsod aron lamang sa pag-angkon og edukasyon. Sud sa pipila ka tuig human maestablisar ang Barangay Tambis isip usa ka bag-ong baryo. Ang mga lublopyo didto kanunay nga gikastigo sa kalisod sa ilang pagmamuyo, labi na kung moabot ang panahon sa ting-uwan. Gumikan sa daw nahimong usa ka isla ang Tambis kung mudako ang tubig sa salog, labi na kung adunay bagyo. Grabing kagutom ang mahigaguman sa mga residente kung mahitabo ang pagbaha. Sanglit dili man sila makatabok ngadto sa bag-ong lungsod o makatugbong bakaha sa lungsod Hilongos alang sa ilang pagkaon ug sa mga pangadaw-adlaw nilang mga panginahanglanon. Sa dekada 90 daw naibtan og tunok sa ilang mga dughan ang mga lumlupyo sa Barangay Tambis ug sa mga silingan ini nga mga barangay. Human nga giugbok ang usa ka lig-on nga simentadong tulay ubos sa kasabutan sa nasod sa Pilipinas ug sa nasod sa Japan pinaagi sa JICA. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tambis usa sa mga barangay sa lungsod Hilongos nga naghambin sa dakong potensyal sa natad sa agrikultura. Gumikan sa katambok niini sa yuta, ingon man sa natad sa turismo. Gumikan sa kadaghan nga mga nindot nga mga talan-awon sa kalikupan sa maong barangay. Ang Barangay Tambis sukad kaniadto hangtod karon pabiling malinaon og hinay-hinay nga niuswag nunot sa mga proyekto nga programa alang sa kabulhanan sa tanan nga mga Tambisanon. Ubos sa pagtimon sa rinda sa pangagamahanan sa barangay kapitan nga si Jose Gaudilito Dodong Belmonte. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis ang nanguhos na revolusyon sa mga Hilongos noon batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa awahi nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagbagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga kasila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongos noon gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pag-atubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop o sa kalupig nila sa gidaghanon o kalidad sa ilang mga hinigiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ula niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagbatok sa mga dayo nga mga mananakop.
Apan sa linghod pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani, gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang maginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan didto sa dakbayan sa Sugbo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mopatugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Hanas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway, dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mointra sa kalihukan sa katipunan, gihulagway nga hamugaway o inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan, gibiyaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi o gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod Silongos o padayon siya sa iyang pagpagigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios o dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod Silongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiita ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod Silongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa baybay hangtod sa maasin. Sa tanan nga mga nibarog ug nakigubat sa mga katsila sa lungsod Silongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan ug gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagkigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan ug dili magdugay sa pagpakigsinukliay ug bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Atol sa pagbanos sa mga Amerikanong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita, kuyog sa iyang mga insurrektos og subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao ni hulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas og dangog pashalwan. Sanglit bisan pa sa makapilan nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan og makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matod pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukhad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug mahanaw siya daw buwa ug makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy, nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Ilongos og gidaoban pag yun nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog ragyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya ug nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan ug natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti.
Samtang ni alibuag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, niya itong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta ug samaran. Gialayrungan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop ng buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibonot siya sa iyang armas de fuego o nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan, sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang o gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga nambugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos, Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kun kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot din sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya, bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga Hilongos noon aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon, way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kapanaryo sa simbahang Katoliko sa lungsod Silongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihagoman ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga Hilongos noon sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon, nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa legasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy ang Kalye San Antonio, ang gipahidungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flor de Lis Street. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar, o mas naila kaniadto sa mga Hilongos noon sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niya tong 1904 ngadto na sa 1905. Apan dili ingon niya na kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flor de Lis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Hilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Kikoy Flor de Lis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongos noon sa pagbangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar, wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod, taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban, itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos. Makapila ka higayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno
aron lamang nga undango na niini ang gipanguluhan nga pagrebilde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Ecto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Gikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini, gipadayon ni Kapitan Ecto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Flordelis. Apan sama sa nihaguma ni Kapitan Kikoy, si Kapitan Ecto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Ecto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Ecto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas, apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola ug gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. Ug sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sunda nga gitakin sa kilid ug nagkigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan pa man sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan, giingon nga nakapatay sab o pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Ecto taliwa sa iyang kahinta nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog og nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sukwahi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga samat pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo og nakabaton pagbalik si Kapitan Ecto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Ecto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog gipatay sanglit. Nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Ecto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga hilungos nun gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog ug ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flordelis sa gipakita ni Kapitan Ecto Bilbar. Alang lang yun sa kagawasan sa hilungos ug nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong leader hinungdan nga wa nila siya patya ug gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang hilungos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lolalos Bake Shop mao ang kalye nga gipahinungod sa kamabayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Ecto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinabag-an nagipakita ni Kapitan Ecto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga hilongos nun. Mabuhi ang mga hilongos nun. Ang Salog River sa lungsod sa Hilongos mao ang usa sa labing dako nga sapa sa Ribok Region 8. Kini mao ang naghatag og kinabuhi sa agrikultura gikan sa paghatod niini sa tambok ng mga yuta pinaagi sa tubig nga nidikayday niini gikan sa kabukiran patighog sa mga banika sa lungsod sa Hilongos. Apan bisan pa man niini aduna say gihatod nga di maayong tilimad-on ang salog sa kinabuhi sa mga Hilongos nun. Sa wa pa makulukar ang mga infrastruktura nga nagdepinsa sa tibok lungsod gikan sa pagbaha sa panahon nga adunay grabe nga bunok sa uwan nga masinati ang lungsod sa Hilongos. Nyatong 1901, sigon pa ni anhing Attorney Minyong Villaflor nga base sa gisugilon sa iyang mga ginikanan na sinati sa lungsod sa Hilongos ang grabe kaayo nga pagbaha nga nigayot sa daghang mga kabtangan sa lungsod. Nyadto sang dekada 50, nakatagamtam usab ang mga Hilongos nun sa grabe kabangis sa harang salog sa diha nga gihugpaan usab og grabeng baha ang lungsod gumikan sa usa ka bagyo. Sigon pa sa mga katiguangan nga niabot gyud sa dughan sa tao ang tubig sa baha sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Human nga nisuyla gikan sa salog ang puwerteng daghanang tubig gumikan sa bagyo. Samtang gumikan sa iyang gilapdon nga dulan sa usa ka kilometro
nahimo kining instrumento nga maghatag og kalbaryo sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa kabarangayan sa amihanan. Sanglit, dili man sila makatabok paingon sa lungsod kung adunay matigayon nga pag-uwan o pagbaha. Dili na maihap ang mga higayon kaniadto nga gisuwayan kini sa pagbutang og tulay nga kahoy gikan sa barangay Lamak nga motadlas sa sapa paingon sa Pikas Tampi. Apan matag higayon nga dunay kusugawan, yano raw sab kining lamyon sa naghaguros nga tubig sa baha sa salog. Gani diha pay usa ka steel bridge o puthaw nga tulay ang gimontar sa salog pinaagi sa Gobernador Veloso. Apan matod pa nga wa sab kini makasustener o wa magdugay gumikan sa kabangis sa salog atol sa grabing baha ug giyano raw sab kini sa paglamoy sa naghaguros nga tubig ug nahanaw daw buwa. Diha sa higayon nga nigamit na og higanting nga gakit ang mga tawo aron lamang nga makatabok sa salog. Ang gakit magkarga sa mga sakyanan aron nga makatabok kini gikan sa Pikas Hambig paingon dito sa Pikas Tampi. Dekada 50 atol sa pagduma ni Mayor Emiliano Mano Emil Milgaso, nagsugod ang pagpundar sa mga ligong infrastruktura nga nagdepensa sa lungsod gikan sa grabe nga pagbaha panahon sa ting-uwan. Hiplastar ang pag-ugmad sa diki gikan sa Barangay Liberty laos na ngadto sa baba sa salog. Samtang gisugdan sab ang pag-ugbok sa konkretong pundasyon sa simentadong tulay nga hangtod karon gipahimuslan pa sa tanang mga tao. Sukad pa kaniadtong karaan nga mga panahon, wa pa maimbento ang dump truck, loader ug mga bakho. Ang salog sa usa niini kabahin nahimong tunok sa dughan sa mga hilungosnon gumikan sa mahatod niini nga perdisyon sa baha panahon sa ting-uwan o adunay katalagman. Pinaagi sa mga paningkamot sa mga hilungosnon nga masolusyonan ang maong suliran gikan pa sa panahon sa mga naunang tao nga nibarog nga leader sa lungsod, way puas ang magpinsar og mga pamaagi aron nga pagsanong sa problema nga nahatod sa salog o sa kasamtangan nagbunga ang ilang mga kahago. Nakontrolar na ang bulong sa tubig sa salog kung adunay kusog nga uwan o di ba kaha katalagman sama sa bagyo nga maghatod og grabeng pagbaha. Pinaagi sa mga infrastruktura nga gipahilo na alang lang yod sa maong katuyuan. Samtang ang konkreto nga tulay sukad sa pag-ugbok niini hangtod karon padayon nga lig-ong nagserbisyo og naghatag og kasayon sa kinabuhi sa mga hilungosnon o sa tanang mga motorista nga motadlas sa salog. Mabuhi ang mga hilungosnon. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Apan bisan man niini, wa kini magkapasibaw og kalibog sa mga hilungosnon, labi pa ang mga lumad nga lungsuranon. Nganong aduna may tulo ka mga pangan ang matag kalye sa lungsod sa Hilongos? Base sa napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos, kaniadto sa panahon sa mga katsila, ang tanang kalsada sa lungsod gihinganlan pahinungod sa mga santos sa simbahang Katoliko. Sanglit, mga prailiman ang nagpadagan sa panggobyerno sa Pilipinas atol sa maong panahon. Sa paglabay sa panahon, giotro ang pangan sa mga kalye o diin gihingan kini pahinungod ngadto sa mga nasudnon nga mga bayani. Sama na ni Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna o uban pa. Dinhi sa Hilongos, sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90, ang konseho sa lungsod ni pasar og usa ka ordinansa nga naghingan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos sa mga lokal nga mga bayani niini, mga kanhi mayor sa lungsod o usa ka individual nga adunay dakong natampo sa Hilongos no katilingban. Hulip sa mga pangan sa mga nasudnong bayani isip pag-ila sa ilang dakong tampo ngadto sa lungsod og pagpahinungod asab sa ilang mga nabuhat alang sa mga Hilongosnon. Base sa balaod, ang usa ka lokal nga panggamhanan adunay gahom sa paghingan sa matag kalsada ubos sa iyang teritoryo ug jurisdiksyon. Mahimong ipangan sa usa ka LGU ang usa ka kalye sa bisan unsang pangan ang iyang gustuhon. Ang Kodigo Sibil sa nasod nilatid og mga lagda labot sa paghingan sa mga kalsada. Pipila lamang niini mao nga mahimo ang bisan unsa mga pangaan sa kalye basta dili lamang kini bastos, mapanamastamason, nagimbitar og kagubot, dinautan o mga terminolohiya nga wa mahisubay sa Pilipinhong kustombre. Og kung ipahingan manggani kini ngadto sa usa ka tawo, ang tawo nga gipahinungdan sa pahingan sa maong kalye gikinahanglan nga sobra na sa usa ka tuig gikan sa pagkamatay ang paghingan sa maong kalsada. Dili mahimo nga nganlan ang usa ka kalsada sa pangan sa tao nga dako pang buhi. Sa opisyal nga record sa gobyerno, ang pangan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos mao ang mga pangan sa lokal nga mga bayani sama sa Captain F. Flordelis Street, Captain D. Bilvar Street,
CV Alcuino Street ug uban. Ang labing bag-o nga mga kalye nga namugna sa lungsod Silongos mao ang area diha sa Metro Gaisano, Land Bank ug ingon man sa B-side terminal. Sa niaging tuig, opisyal na kini nga nganlan pinaagi sa usa ka ordinansa nga gipangamahanan ni Konsehal Edwin Falier nga naghingan sa naasoy nga mga kalye og A. Fulache Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Armando Fulache, H. Viterbo Street nga gipahinungod alang ni kanhi appointed Mayor Harry Viterbo, ug ang M. Cubio Street nga gipahinungod alang ni kanhi Mayor Marcial Alpante Cubio. Ang paghandom sa mga individual o ang pag-ila sa ilang dakong tampo alang sa kalambuan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa ka butang nga mahimo sa usa ka katilingban sa pagpakita sa pagtahod o pagsaludar sa mga tao nga maoy nag-ugbok sa pundasyon sa lungsod kaniadto o kung unsa na kini siya kamalambuon karon. Mabuli ang mga Ilongos. Atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan yatong 1942 ug diin giatake o gisakop sa mga banyagang Hapon ang Pilipinas, ang lungsod sa Ilongos ni sagop, nitago ug nanalipod sa usa ka individual nga pinangita sa mga Hapon nga sa mosunod nga katuigan mamahimo siya nga maoy labing gamhanang tao sa tibuok Pilipinas. Ang maong individual mao si kanhi Presidente Carlos P. Garcia, ang ikaupat na Pangulo sa nasod pipila ka tuig human ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Sigun pa sa gipaambit ni anhing Attorney Herminio Manominyong Villaflor nga kasayuran mao nga dinhi sa lungsod sa Ilongos nitago ang tibuok pamilya ni Carlos Garcia atol sa pagsugod sa pag-ulbo sa gubat niadtong 1942. Human siya kusganong gipangita sa mga banyaga sanglit siya man ang gobernador sa probinsya sa Bohol sa wa pa niatake ang mga Hapon sa Pilipinas ug nga usa-usab siya sa mga nangu sa mga rebelde dito sa Bohol batok sa mga Hapon. Matod ni Attorney Minyong nga sa pagkagiyo ni Carlos Garcia gikan sa Bohol, kuyog niya ang iyang tibuok banay. Dito sila unang nidangop sa suod niya nga higala nga usa ka pamilya sa lungsod sa Inupakan. Apan sa paglabay sa mga buwan, giingon nga ang pamilya sa lungsod Sinupakan nga nitabang sa pagtago sa pamilya ni Carlos Garcia naglisod na sa pagsustener sa ilang konsumo o sa ilang pangadula-adlaw nga panginahanglanon sa kadako sa pamilya ni Carlos Garcia. Ug ingon man ang niturok na nga pagduda sa mga Hapon sa Inupakan nga posibleng adunay gitaguan ang ilang pamilya gikan sa mga banyaga ug posibleng mamiligro ang kinabuhi ni Garcia ug ang ila mismong tibuok banay. Gidugang pa ni Attorney Minyong nga ang maong pamilya sa lungsod Sinupakan ni padangat og mensahe sa iyang mga ginikanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga nagpakitabang sa pagtago o pagpanalipod sa Banay Garcia. Dinhi sa Ilongos, way bisan usa ang nakaila sa Banay Garcia nga taga Bohol. Apan, wa magmagkuli ang Banay nga Villaflor sa pagsanong sa hangyo sa usa ka suod nila nga amigo nga taga Inupakan. Hinungdan nga wa magdugay. Gikan sa lungsod sa Inupakan, gihikom sa pagbiyahe ang tibuok Banay ni Carlos Garcia paingon sa lungsod sa Ilongos ug diin dinhi sila nagbalinbalhin sa pagpuyo sa mga yuta nga gipanag-iya sa Banay Villaflor. Depende sa kaseryoso sa hulga nga madakpan ang gobernador sa Bohol nga si Carlos Garcia o ang iyang tibuok pamilya. Giingon nga nakapuyo ang Banay Garcia sa Barangay Eastern Poblasyon, Barangay Cantandog, Barangay Proteksyon ug sa uban pang mga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos aron lamang nga dili masignit sa mga mananakop nga Hapon si Garcia o ang iyang tibuok pamilya. Sukat sa pag-abot sa Banay Garcia sa lungsod sa Ilongos, hangtod nga natapos ang kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1945, gipanalipdan o gisagop sa mga Ilongos noon ang tibuok pamilya ni Carlos Garcia gikan sa tino nga kaalautan sa mga kamot sa banyagang Hapon. Paglabay sa mga tuigan, kinsay magdahom nga ang tao nga kumpletong estranyo sa lungsod sa Ilongos. Apan gitratar sa mga lungsuranon nga daw sama sa usa ka lumad Ilongos nun ang mamahimong presidente sa nasod. Si Carlos Garcia nahimong ikaupat nga presidente sa Pilipinas sa dihang namatay si Presidente Diosdado Magsaysay human nga nahagsa ang abyon nga iyang gisakyan didto sa Sugbo. Ug gumikan sa kasuod ni Garcia sa mga Ilongos nun, literal nga nahimong bukas ang palasyo sa Malacañang sa mga taga-Ilongos ug nabuhong sab ang lungsod sa Ilongos sa mga mihuras o mga proyekto atol sa panahon ni kanhi Presidente Carlos P. Garcia. Ang tratamento nga ipakita sa mga Ilongos noon ngadto sa usa ka kompletong estranyo urdayo kansang kinabuhi kuyog siyang tibok pamilya nag-ungaw sa tino nga kamatayon. Ang usa ka hiyas sa mga Ilongos noon nga dili gyud mabugtian og bisan unsang matang sa kabtangan. Mabuhi ang mga Ilongos.
Si Mayor Emiliano Melgaso, umas na ila sa mga Hilongosnon sa tawag nga Mano Emil, ang giisip nga grand old man sa lungsod sa Hilongos. Siya ang usa sa mga leader sa lungsod sa Hilongos nga nakapalagsik sa ekonomiya niini pinaagi sa pag-ugmad sa nagkadaiyang mga proyekto sa infrastruktura o mga programa ingon man mga pasilidad sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Siya usab ang bugtong taga Hilongos nga maoy labing accomplished sa kalibutan sa politika. Sanglit, siya lang ang bugtong leader sa lungsod sa Hilongos ang napili sa pagkabisi gobernador sa probinsya sa Leyte ug napili usab nga assemblyman o congressman sa karon nga panahon nga maoy labing taas nga posisyon nga nahuptan sa usa ka taga Hilongos hangtod karong panahona. Si Mano Emil dili gyud lumad nga Hilongosnon. Sanglit, si Mayor Emiliano Melgaso nahimugso niadtong Pebrero 8, 1907 dito sa lungsod sa Sugod sa probinsya sa Southern Leyte. Apan sa dihang iyang nakita ang harang lungsod sa Hilongos, nabihag ang iyang kasing-kasing. Nakahukom kini nga dinhinan niya ibukbo ang iyang tanang abilidad. Base sa kasaysayan, si Mayor Emiliano Melgaso napili sa pagkamayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1947. O nga nag-alagad siya sud sa kapinton kuwang 20 katuig isip mayor. Atol sa maong mga katuigan, pipila sa iyang nahimo ang kaugmaran sa lungsod, mao ang daghan nga mga kalsada ang gipangbuksan ni Mano Emil paingon sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos. Unang pagbukas sa plano sa Hilongos Mahaplag Road. Pagtukod sa nagkadaiyang mga tunghaan, labi na ang mga National High School sa mga barangay. Pagsimento sa kadalanan sa kinapusuran nga bahin sa lungsod sa Hilongos. Pag-angkon sa luna nga gipahimutangan karon sa HNVS. Pagsugod sa trabaho sa tugpahanan, pag-develop sa atong patalan, pagbutang sa diki sa salog ug ang tulay nga simentado aron nga dili na makahasol ang salog sa pangado-adlaw nga panginabuhi sa mga Hilongosnon. Pag-reclaim sa katunggan kaniadto nga karon mao na ang gihimutangan sa Papasiwa Mamadiwa Daycare Center ug ang pagtukod sa ospital sa lungsod sa Hilongos. Ang maong mga proyekto nga gisugdan ug natapos atol sa pagmangalagad ni Mano Emil mao'y nakapadangilag sa paglagsik sa lokal nga ekonomiya sa lungsod. Ug mao na kini ang giugmad o gipalambo sa mga nisunod niya nga mga lider sa lungsod sa Hilongos. Maisip nga ang mga gipasugdahan ni Mano Emil nga mga proyekto mao'y nakapatukmod kung unsa na kamalambuon ang lungsod sa Hilongos karon. Nyatong sayo nga bahin sa dekada 90 sa dihang gisugdan ang paghingaan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos sa mga pangan sa mga lokal nga mga bayani o mga kanhi mayor, giingon nga unang gilaraw nga ang tulay sa salog mao'y ihingan pahinungod sa ligasiya nga gibili ni Mano Emil. Apan, human sa paghihinabi sa mga opisyal sa lungsod ngadto sa mga kabanay ni Mano Emil, nahukman nga ipahinungod sa pangan ni Mano Emil ang ospital sa lungsod sa Hilongos sanglit. Kini mao ang proyekto nga gibubuan gyud og taas nga panahon og grabing paningkamot ni Mano Emil aron lamang mahatagan og katumanan nga kabutangan og tambalanan ang lungsod sa Hilongos. Ang mga lider sa lungsod nakigtambayayo ngadto sa mga dagkong opisyal sa probinsya, ingon man sa 5th distrito og didto sa hawanan sa Kongreso sa nasod ngadtong 1992. Napasar gyud ang usa ka balaod, Republic Act 7321. Nga opisyal nga nag-usab sa pangan gikan sa Hilongos Hospital ngadto na sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital. Ang ligasiya ang gibili ni Mayor Emiliano Melgaso o Mano Emil sa Wailalis mao'y nahimong sinungdanan sa kalambuan nga usa sa nakapausab sa dagway sa lungsod sa Hilongos ug labaw sa tanan nakapausab sa dagan sa kinabuhi sa kinabag-an sa mga Hilongosnon. Mahimong dili lumad nga Hilongosnon si Mano Emil Melgaso. Apan gumikan sa iyang dako kayo nga gugma sa mahaltang lungsod sa Hilongos, iyang gipakita ang iyang lig-on nga liderato o gibubo niya ang iyang tanang abilidad ug panahon alang sa kalambuan sa lungsod sa Hilongos. Nasayod ka ba nga dihay higayon sa lungsod sa Hilongos? Ug diin duha ka mga tawo ang nibarog nga mayor sa lungsod sa susamang panahon. Kana nahitabo atol sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan ngadtong tuig 1942. Ug diin giatake sa mga Hapon ang Amerika ug gisakop usab ang Pilipinas. Atol sa maong panahon si Mayor Melquiades Quiades Flores ang nahimo nga mayor sukad 1939. Sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan ngadtong 1942 nisaka sa bukid
sa lungsod sa Ilongos si Mayor Melquiades Manuquiades Flores kuyog ang mga hilongos nun nga mga insurrectos aron nga makigubat sa mga sundaong Hapon. Samtang nibarog nga leader sa mga hilongos nun sa Patag si Mano Romanico Manonicoy Ruiz. Samtang gisakop sa Hapon ang lungsod sa Ilongos. Samtang nakigubat bala sa bala sila si Manuquiades kuyog sa mga gerilya kontra sa mga banyaga. Hilom ra usab nga ni-signate si Manonicoy Ruiz nga nagpatuo sa mga sundaong Hapon nga masaligan nila siya. Apan sa hilom, muhikom siya sa paglikidar sa mga malditong sundaw nga mga Hapones kung adunay kahigayunan. Bisan pa man sa pag-okupar sa mga banyagang Hapones sa lungsod sa Ilongos, si Romanico Manonicoy Ruiz gibarog og nalipod sa mga inosinteng sibilyan atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Og sa dihang natapos na ang gubat niya tong 1945 ni kanaong gikan sa Bukids si Mayor Melquiades Manuquiades Flores kuyog sa mga insurrectos nga mga hilongos nun og nibalik sa pag-customer sa iyang nabiyaan nga pangatungdanan isip pinili nga mayor sa lungsod. Samtang hilom ra usab nga gitapos ni Manonicoy Ruiz ang iyang pagbarog isip leader sa lungsod sa dihang natapos na ang gira og nabalik na ang panggobyerno sa nasod. Ang duhang ka mga naasoy nga mga leader sa lungsod sa Ilongos, Mayor Melquiades Manuquiades Flores ug Romanico Manonicoy Ruiz, nagpakita lamang sa usa ka hilongos nung mithi og taras sa way pagduha-duha nga pagtubag sa tawag sa panginhanglan bisan pa man sa dili kasarangan nga kagayunan nga gihadla sa kapalaran ngadto kanila. Mabuhi ang mga hilongos. Mayor Guillermo Imong Navarroza. Si Mayor Guillermo Imong Navarroza mao ang gipahinungdan sa kalye gikan sa kasamtangang ganghaan sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos paingon karon sa municipal gym. Apan si kinsa man si Guillermo Navarroza ug unsa man ang iyang natampo sa mahaltang lungsod sa Ilongos. Si Guillermo Imong Navarroza usa ka lungmad nga hilongos nun nga nahimugso niadtong Hunyo 25, 1870. Base sa limitado nga record sa kasaysayan bahin ni Mayor Imong, nahimo siyang sakop sa konseho sa lungsod. Nahimo usab siya nga vice mayor ug human nahimo siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos niadtong 1915 hangtod sa tuig 1916. Atol sa usa ka tuig niya nga pangatungdanan isip mayor sa lungsod sa Ilongos, ang usa sa tataw niya nga nahimo mao ang pag-establisar sa kasamtangan nga merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Giingon sa kakaraanan nga kaniadto dili pa mao ang dapit karon nga nahimutangan sa isdaan o karnihan ang merkado publiko. Sanglit sigon pa nila nga diha sa sitio Lipata sa barangay Western Poblasyon ang karaang merkado nahimutang. Sanglit ang maong lugar dool lang sa dagat o didto na ang mga mananagat mutumod sa ilang makuha gikan sa laod. Apan sa panahon sa administrasyon ni Mayor Guillermo Navarroza, nahukman nga ibalhin gikan sa sitio Lipata ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Gumikan sa nagkadaghan ang mga tao sa lungsod ug ang sugod na nga pagpiskay sa ekonomikanhon nga kalihukan sa sentro sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga nakita sa administrasyon ni Mayor Imong nga dili na praktikal nga mahimutang gawas sa sentro sa komersyo ang palitanan ng isda. Bisan pa man sa kamumbo lamang sa panahon sa iyang pangatungdanan sa lungsod sa Ilongos. Apan ang iyang nahimong lakang usa sa nag-umol sa pag-usab sa dagway sa lungsod sa Ilongos sa kasamtangan niini nga sitwasyon. Sa pagtapos ni kaduhang gubat sa kalibutan niadtong 1945, diin subli nga ni patigbabaw ang kalinaw sa tibuok kapupudan og dinhi sa lungsod sa Ilongos, nibalik ang naandan nga pakigbinaluay og mga produkto ngadto sa mga dayo nga mga negosyante nga motumod sa mga baligya konforme sa mga panginahanglanon sa mga hilongos nun nga mayluan usab kini sa mga produkto nga gikinahanglan sa mga dayo nga mga magpapatigayon sakay sa ilang mga bangka nga modunggo sa lapihan sa lungsod sa Ilongos. Ang maong pakigbinayluay sa mga produkto natigayon bisan pa man og wa pa ang pantalan sa lungsod sa Ilongos kaniadto. Ang grupo sa mga kalalakian sa pantalan sa lungsod sa Ilongos niadtong dekada 50 naghimo og kahukpungan nga gitawag nila og federasyon o porter sa kasamtangan nga panahon. Apan lahi kaniadto. Sanglit wa may pantalan nga ilang agian padong sa bangka, ilang pasanon ang mga sinako nga mga kargamento, ingon man ang mga pasahero.
Mabata man, tiguang, ulitaw, daga, minyo, byuda, bati o gwapa, way pili, ilang ikargas, ilang abaga. Sigun pa ni Dave Moso, ang hibiling buhi sa mga sakop sa federasyon kanyanto, nga tagjistabos lamang ang ilang pangayo sa mga sinako nga humay, kupras, ug ingon man ang pagpasan sa mga pasahero paingon dito sa bangka nga nagputaw-utaw sa lapihan sa lungsod sa Ilongos. Base sa kasaysayan nga sa awahay nga bahin sa dekada 50 atol sa administrasyon ni Mayor Reynaldo Naldo Villaflores, nagsugod ang pag-establisar sa pantalan sa lungsod sa Ilongos pinaagi sa mga kinamada nga mga batong bantilis. Apan dili pa ingon ni ana kataas o kalapad ang naasoy nga pantalan. Sanglit, igo lang kini nga adunay kalatayan ang mga pasahero paingon nga tos bangka ug dili usab ingon ni ana kasayon ng ilang pag-agi sa pantalan gumikan sa guntod-guntod nga agianan niini ug ang kawad-on usab sa sugang dagitabnon. Gani, matod pa ni Dave Moso nga di na maihap sa mga tudlo ang gidaghanon sa mga paserong nagpangapandol o nagpangapangos sa negative nga mga batong bantilis nga gihimong pantalan kaniadto sa lungsod sa Ilongos. Sa paglabay sa pipila ka tuig, hinay-hinay na nga gidevelop ang pantalan. Nagkadako og nagkalapad kini nga naghatag og kahamugaway sa mga kargador ug ingon man sa mga pasahero sa ilang pagsakay sa bangka. Ug atol sa maong mga katuigan sa dekada 60, nilipang pag-ayo ang industriya sa bangka nga dipaseruan sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa legendary kayo nga bangka sa taga Southern Leyte nga mao ang Rosario nisunod sa pagbiyahe ang Hilongos Express, ang labing una nga bangka ang dipaseruan sa Banay nga Gabisan. Si Mano Francisco Ongkoy Gabisan mao ang kapitan sa maong bangka paingon dito sa dakbayan sa Sugbo. Una kini nga gihimo lang kargahanan sa mga sinako nga mga produkto, apan sa kadugayan nahimo kining dipaseroan. Gumikan usab niini, dili na lisod kayo alang sa mga Hilongos non ang pagngadto nga ri sa dakbayan sa Sugbo sa pagnegosyo man o sa pag-eskwela. Sanglit do na may regular nga mga biyahe paingon dito sa syudad. Daghan usab sa mga Hilongos non ang nanginabuhi sa industriya sa bangka. Sukad pa sa pagkayano pa lamang niini hangtod karon nga nahimong agianan sa daghang mga kalambuan sa lungsod sa Hilongos. O gani ang pantalan sa lungsod mao ang ikaduha nga labing busy nga pantalan sa tibuok Rehiyon 8. Ang pantalan sa lungsod sa Hilongos sa pagkakaron ubos sa pagduma sa Philippine Ports Authority kun PPA. Technically, dili iya sa lokal nga panggamhanan ang pantalan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, ubos man kini sa usa ka nasodnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang PPA. Sa paglabay sa pipila ka tuig, hinay-hinay na nga gidevelop ang pantalan. Nagkadako og nagkalapad kini nga naghatag og kahamugaway sa mga kargador ug ingon man sa mga pasahero sa ilang pagsakay sa bangka. Ug atol sa maong mga katuigan sa dekada 60, nilipang pag-ayo ang industriya sa bangka nga dipaseruan sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa legendary kayo nga bangka sa taga Southern Leyte nga mao ang Rosario nisunod sa pagbiyahe ang Hilongos Express, ang labing una nga bangka ang dipaseruan sa Banay nga Gabisan. Si Mano Francisco Ongkoy Gabisan mao ang kapitan sa maong bangka paingon dito sa dakbayan sa Sugbo. Giingon nga una kini nga gihimo lamang nga kargahanan sa mga sinako nga mga produkto, apan sa kadugayan nahimo kining dipaseroan. Gisundan kini sa MB Manuel o diha sa ilaing grupo sa mga Hilongos noon ang niintra sa industriya sa nabigasyon sa kadagatan. Niabot ang MB Miss Hilongos, MB Miss Leyte ug uban pa. Gumikan usab niini, dili na lisod kayo alang sa mga Hilongos noon ang pagngadto nga ri sa dakbayan sa Sugbo sa pagnegosyo man o sa pag-eskwela. Sanglit do na may regular nga mga biyahe paingon dito sa syudad. Daghan usab sa mga Hilongos noon ang nanginabuhi sa industriya sa bangka. Sa dekada 80, diin gihugtan na sa marina ang mga lagda sa pagnabigar sa kadagatan. Gidili na ang mga bangka nga dikatig nga dipaseruan. Ang labing una nga bangka nga wa nay katig ug puthaw na sab ang lawas nini
mao ang MV Gloria G nga iya sa Gabisan Shipping Lines. Hangtod nga nisunod ang mas dagko pa nga maputhaw na nga mga barko na gyud nga matawag ang mga nidunggo sa pantalan sa lungsod sa Ilongos. Niabot ang MV Miguela, MV Florante, MV Gloria 2, MV Gloria 3 sa Gabisan Shipping Lines. Og sa awahi nga bahin sa dekada 80, nidunggo sa pantalan sa lungsod sa Ilongos ang mga barko nga iya sa Roble Shipping Lines. Ang MV Guada Christie, MV Belinda, MV Diamond Star sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90 hangtod sa tunga-tunga nga bahin sa tuig 2005. Naghagoros usab nga niabot sa pantalan sa lungsod sa Ilongos ang mga fast craft sa Ocean Fast Ferries nga Ocean Jet. Dihasab ang MV Superjoy sa Roble Shipping. Sa samang dekada na ang konsab sa Gabisan Shipping Lines ang semi-fast craft nga karon mauna ang MV G1. Sa kasamtangan, mga higante na nga mga sakinan sa kadagatan ang nagbanos-banos sa pagdunggo sa pantalan sa lungsod sa Ilongos nga mga ro-ro vessels sa duha ka mga dagkong kompanya sa barko nga gipanag-iya sa mga Hilongos nun ug ang mga barko di karga nga maghatod og kuha sa mga kargamento dinhi sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa nakadiang bahin sa nasod. Wailalis ang pantalan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa sa mga iyawi nga nag-abli sa ganghaan sa maayong tingusbawan sa mga Hilongos nun sukad pa sa pagkayano pa lamang niini nga industriya hangtod karon nga nahimong agianan sa daghang mga kalambuan sa lungsod sa Hilongos. Dili iya sa lokal nga panggamhanan ang pantalan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit ubos man kini sa usa ka nasodnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang PPA. Apan dili lamang diha natapos ang sugilanon, may kalambigitan ang pantalan sa lungsod sa Hilongos. Mutakli kita sa mga tao nga nanginabuhi sa pantalan sa lungsod sa Hilongos. Kinsa gud taon ang makalimot sa matinud-anon nga pagpanerbisyo sa mga mensaheros barko nga kaniadto mauray gisaligan sa mga estudyante alang sa ilang mga alawan sa ilang pag-eskwela didto sa Dakbayan sa Sugbo. Wa pay labot ni ana konsumo nila kaon ingon man mga bisti o mga uniforme sa mga tinunan nga ipadalang sa barko sa mga magpapatigayon usab sa lungsod. Dili na sila kinahanglan nga sila mismo ang mutabok sa laod aron nga maoy mangumpra dito sa Dakbayan. Sanglit ang mga mensahero sa barko mao naman sad ang mapamalihog aron nga mapalit ang ilang mga igbabaligya dinhi sa lungsod sa Ilongos. Ingon man ang mga pisa sa mga truck, pisas radyo ug uban pang mga kumporme nga tua lamang sa Dakbayan Sugbo mapalit kinsa gud tay malimot sa pagkamatinud-anon nila ni Sino Zamora, Piding Balmira, Lulong Suarez ug uban pang mga Koreo nga matinud-anon kayo nga nagserbisyo sa mga Hilongos nun. Pila na ka mga estudyante kanyato ang natapos sa ilang pagtungha gumikan sa pagkamatinud-anon sa maong mga mensaheros barko. Wa pay labot niya na ang pagdangop sa mga tinunan ilabi na sa Gabisan Shipping Lines nga daw sa nahimong extension sa boarding house sa mga estudyante nga magkaapiki ang ilang konsumo dito sa Dakbayan Sugbo o kinahanglan nga mauli kay wa nay kwarta adto na mo dangop og kaon mismo sud sa barko. Way kahumanan ang mga sugilanon sa mga Hilongos nun nga nakapahimos o nakabenepisyo sa industriya, sa nabigasyon, sa kadagatan. Ang mga bangka kaniadto nga nahimo unang mga barko karon mao'y nagsilbing tulay sa mga Hilongos nun ngadto sa Dakbayan sa Sugbo. Ug usahay gani mahimo konsep kini nga venue sa reunion sa mga dugay ng mananghigala nga wa magkakita. Dili maihap ang kinabuhi sa mga Hilongos nun nga nausab ang dagan gumikan sa pantalan o ingon man sa mga barko nga nagserbisyo sa lungsod sa Hilongos. Tinuod usa ka negosyo ang industriya sa barko. Tinuod mahimong kompetensya ang usag-usa kanila dinhi sa lungsod sa Hilongos. Apan taliwa ni ining tanan nga ang mga lungsuranon, ang mga Hilongos nun, ang mga dayo nga anhi na magagian sa lungsod sa Hilongos paingon dito sa Dakbayan, maoy nakabenepisyo ni ining tanan. Hilongos nung Mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon.
is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Pasta sila nga mutumod sa inyong mga panahinglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paborito nga putahe, grocery, o ni ara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong tuoron anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgi Canonay ug ingon man sa RV Fulatsi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto na ta sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. With perfection every time. Ang Villa First Clinic sa Kanunay nagabuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilongos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villa First Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villa First Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Charish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sinilita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Fader. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds.
Kagumkum nga panit sa lechon baboy o lechon belly? Lechon nga ang imong kagutom o kahidlaw sa paboritong pagkaon, sigurado kang tagbaon. Ayaw na pagduha-duha, migo o miga. Kunta ka na ang JR and 4K's lechon. Sa kalami ini sigurado kang tagbaon. JR and 4K's lechon. Ana nagbase sa barangay Magnangoy sa lungsod sa Hilongos. Ug mahimo silang makontak anytime alang sa pag-atiman sa inyong mga order. Pinagi sa numero nga 0995-754-1754. Pangitaa lamang si Jaris Franz Abinoha Paulo o di ba kaha si Francis Robert Paulo. Mahimo sab nga makita ang ilang mga produkto o ang mga pagpamatuod sa mga taong nakatilaw na sa kalami sa ilang lechon. Pinagi sa pag-follow sa Facebook account ni Jaris Franz Villamor Abinoha Paulo. JR and 4K's lechon. Samtang andam sab sila og tagana sa paghimo og mga cake alang sa bisan unsa nga matang sa okasyon. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa ug pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa unsa pa imong gipaabot, adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal duol sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lumian, barato, gusto init, kaling na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz ka mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde yung cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Gusto ka nga mosulid ang imong lawas? O muslim ang imong body? Adto sa Nins Gym Pirmi to stay fit and healthy. Nins Gym, anaa nahimutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Tanyag sab ang Nins Gym og weight training, core training, basketball conditioning, boxing training, Muay Thai ug Zumba. Ang Nins Gym gipanag-iya o giduma sa usa ka sport and fitness enthusiast nga si Aton Lura. Nins Gym Game Day Threads.
your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Jadisa Mutya Event and Catering Services. Klase-klase nga matang sa mga kombinasyon sa lami ang pagkaon. Depende sa imong panginahanglanon. Sa party man, kumbira, get together, family bonding, simpleng food trip sa mga barkada, o sa bisan unsa nga okasyon. Dali nilang akomodaron. Padangati lang silang mensahe o di makatawagi. Sila si Jadisa o si Noel Mutya sa numero nga 0917-854-0106. Gikan sa yano nga mga pack meals, budol bangka, food trays, o guban pa. Naa! Sa Jadisa Mutya Event and Catering Services. Samtang, o gusto kag additional products o services nila, why problema? Ano na sab sila inflatable playground sa mga children's party, van rental, cakes and desserts, backdrop decoration, photographer o videographer sa bisan unsa nga okasyon. Automatic ila kang atimanon. Jadisa Mutya Event and Catering Services. Alang sa inyong mga kapilian sa ilang mga produkto o serbisyo, lakip na ang mga buhing pagpamatuod sa kalami o kagarantisado. I-follow lang ang Facebook account ni Jadisa Villamor Abinuha Mutya. Jadisa Mutya Event and Catering Services. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang oras alas 10:48. Hilongos atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Pakinggan, kumusta? Madong good morning, Hilongos. Ang inyong nabati mga higala sa nagkalabay nga mga gutlo, nagkalabay nga mga minuto, ang nagkadaiya nga mga tipiko kabahin sa kasaysayan sa lungsod sa Ilonggo. Kaharuhay ko ang kalisod. Ang sa Iloa mga higala nga wata maka pahigayon sa tulumanon sama sa tungsaad kagahapon. Gumikan sa mga di matagan nga mga panghitabo, no? Oh, Hilong, Sa Iloon yung kayo yung taon. kumusta na ikaw karon? Kay balik na paming parking sa Villapros Clinic. Oy, salamat na kayo. Salamat na kayo, no? Sa ato mga higala nga mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Nila ni Tato. Nila ni Harry Beltran, Tati Lura, Diha sa Ramon Bicolado, pagtuman sa mga pangandoy. tanan. Mupaimo Kaya dali kayo sa nasampit kagahapon sa Udto. Hilongos. Nangayo to yung assistance, no? Salamat kayo tanan ninyo. Unya sa mga sanga-usap sa Villapros Clinic, salamat kayo. Mahal kong Hilongos. Dr.
Rebecca Kung inspirasyon Bebe Vic Barbosa Ong. Salamat kayo, Dok. na ikaw pa rin. Konsyal Bongbong Ong, salamat kayo, Boss Bongbong. Ang akong inspirasyon. Nga sa ato pagtawag kagahapon sa udto, salong mga higala dahil sa Boss Bongbong unya, way daghan nga kini ang way daghan nga istorya, no? Pangutanan na og do na bay maka atiman sa ang papa nga mo lagi ni taas ang pangidaro ning taon. Unya di man tong kapugan, okay? Ang lawas sa tao mahuyang man. So ting tukar mga higala ang iyang kini ang balatian unya na hatod ito na mo sa Villapros Clinic. Salamat kayo sa mga ni Atiman. Kagahapon sa udto, no? Ispoke ko ni muna nga nanyoudto mga higala di itong higayuna si Dr. Bibibik Ong. Giundang kita mga taon niya, iyang pagkaon. Kay human ang tawag ni Konsyal Bongbong, nanawag ba sa dahil si mama? Ang iyang mama si Dr. Bibibik, man maoy medical director sa Villapros Clinic. Oh. Spoke ko nila giundang ang iyang pagkaon. Oh. Salamat kayo ninyong tanan. Dili ni kada adlaw mga higala nga makasugot ang mga tao nga ingon ini ba, no, nga andam andam og tagana sa pagtabang nato bisan pa man og amot kanus sa kata makasukli sa ilang kaayo. O makasukli makasukahata. Oh. Di man ka sama sa gihapon sa nakalabay mga higala nga to. Oh, hapit man mo 1 year tong pagka unang admit ni Papa sa clinic. Wag yapon tayo bisag piso. Kaya kasagaran naman ko dyan ang mga dagko, mga galang tambalanan, di makadawaton o wa kay garantiya o di ba ka, wa kay down payment. Usa ka admitir mga galang silang tambalanan, di pala manong kakabadsan, matanggong ka dito, maila kang property. Oh. Di mo ka mahimo nga imoong binilanggo sa tambalanan. Oh. Pero sila andam sila tagana mga gala sa pag-extend ba, no? To kuan ba? An extra mile. Salamat kayo ninyo, no? Salamat Ate JC, salamat kayo Ate JC Relente. Pinagi ni Ma'am Kito Bular nga ako na contact sa Ate JC. Eh, wa mo ko number Ate JC na. Dili ko Ma'am Kit nag-apiki. Ang boto na naon ba? Pilar po tayo pag-ingaw ni Ma'am Kit Bular nga. Asa ko apikihan na si Inzo man ang kaguling pamilya to, makitudso ng pamilya. Ano may-ari mo man kanahong mag-apiki? Oo. Pero pag kuha na Ma'am Kit, oh, dira yan, siya kuha mo, ate ni mo. No? Bisa kay Konsyal Bongbong Ong, pilar na pag-ingaw nga, ato ko apikihan doon, kay busy ko. Pero wa nila na buhata. Gani na sobra-sobra mga gala ang ilang extend nga tabang. Extend nga tabang sa pag-facilitate no nga maatiman in taon ng among amahan. Ambo to karon sa kata magkabadzad mga gala utang kabuboto ni ini. Vice Mayor Bintong Villahermosa. Kaya mga yan, tibok pamilya, no? Forever, I am indebted to you. Taon taman lagi nga. Wa man sa kabadbad mga higala ining gapos sa kawadon. Ako na sa tamo submit og resignations pagkakabos. Ha? Mo resign ang takos pagkapobre ba? Ang ito pangutanag,
Kasi mo dawat sa itong resignation letter. Kamu dia, wak mo pull kita tahu kadang pull atas trabaho. O pull anta mangyayari sa itong trabaho, di ba mo resign man ta? Oh, kamu dia, wak mo pull into pagka-pobre. Di mo dia mang resign sa pagka-pobre. Kaya ba ito, atong kinabuhi, mga kila, pirmi lamang thrilling. Pirming thrilling og napuno sa excitement. Ya, thrilling ka to. Malahos bag putol sa mamutulay sa liko atong kurente. Ha? Enigmata to gibuntag, napabag atong motor sa gawas, nakaparking pa ba? Wa pa ba na biraha, mahigilas mga ahentes motor trade. Aray! Ha? Pirmi lang ng thrilling. Ay noon, mamuna itong ganahan, no? Kanang exciting. Boto na naon, puol nag-unta ka to inining kases kinabuhi. Kamu dah, wak memupul Sa uban na nga, wak paganit kadawa sa sildo, pero ang dawa to ng suhol, hagbayrang na, siptik tank. Aray! Sa mga trabahador, wak magsalig sa suhol. Nga naman? Ang salig, mas notebook. Oh. Katawa naman tanda, no? Ato naman ikatawa in town, kay there's no point in crying over a spilled milk. Kay matubang tiban, lisod nang pabalikon pa ang baha paingon sa bukid. Ang pasaylo, ang mga gilang wata makapahigayon sa tuntulaman nun. Salamat na lang kay nakamugna taniining taas-taas mga higalan. Daghan-daghan na, compilation naman eh. Almost every day yun eh. Sukad mga higalan sa pagsugod ining mga hilungos nung mithi. Taas-taas na. Pwede na tayo maka-absent yung like taas-taas po. Kaya, naman tayo ibalabala. Naman tayo ibalabala mga gala nga pa tingugon. Nga, mura gabog ako, kaya ako mga buna. Kaya bang, nagtinapulan ta, pero ako rin nagyapon tinahago na. Pero dili tao ni tinapulan, oy, kanang, lalam tayo, kanini ang kabilinggan ba? Ato bang, o niya, wan pa, kanang, wapata sa, we are not in good shape. Kani, kagapos unto, nagpalit kong sudan sa kananaang atong kusina. Atong kusina pero palit ba? Pero ilan mo ko ng kusina hagod, ilan? Nalini, lastimado. O kasabot, gutom ba ko? Saan ba? Pero hoang to yan. Sige lang. No? Di po ni kinadlaw. Patat pa ni Ninong John Perez, lilipas din yan. Lilipas din yan. Tulad din yan ng ibang mga pangyayari, lilipas din yan. Lilipas lagi, pero ang karoon saon to rin. Itaw, wate igong mga hirap panahon. Salamat sa mga tao nga ni-extend og tabang assistance sa kini ang emerhensiya. No, nga gi atubang to karon. Kay bida po ng kuan oy. Mo lagi na basta ginikaran mga galag imong makuan. Maapiki panglawas, although di taganahan pero ato lang kalawaton kamatuoran nga mamani sangkutan ng tanan. Ha? Mamani ang dangatan natong tanan. Malakoy yung mangyud ta.
mahuyang man gyud mga higalang atong lawas. We have to learn to accept the fact nga doon na dito kinutubal ining kalibutan na. But how to handle this stress? Depende na nato, no? Mas kaya kay tingog bukor gamay. All roads lead to liberty, Rabrero, no? Ambot ka, baga, umuadto mo ko, parang alkansi mo tayo sa biyahe kay gigotom ko, pero wala mo ko gana. Marami taong gutom, pero wala may ikaon. Kasuway mo, na? Ikaw, agaw, baknel, o trira. Kasuway ka na, agaw? Kanang gutom ka to agaw, pero umay na may ikaon. O ba kasuway na, agaw? Suwajigaw, suwajigaw. Aray! Kanang nakaigiyon na, pero inig hilihok na nimo mawa ko sa itong buhaton tuod. Wa mo kasaway ana, ala panuway mo. Onda ingna onda ko diri nga lami no. Ma'am Ann Ismail Barbosa Villejo, matong good morning Ma'am Ann. Pati ikong panahon mga kaigsoon no, hantod ugma na sa pohon. Sa ato mahirap ang uban sa tulumanon nga hilongos sa atong lungsod. Again, pasayloan nga wata makapahigayon og sa atong normal nga tulumanon karong buntaga sa hilongos atong lungsod. Ugma, relax unta ugma, relax ta sakto. Hala, wata mga galay ego nga oras. Sangan sa tibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, mangyunaon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa itong buutan, nga mahan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung ngalagas kang ina dito amigo nga way pagluban. Ay hana nagluban. Nancy Montera Cubio. Manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan makabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawan. Anto na Minoy. All road leads to liberty. Kamo lamang sa tingali. Anto na sila. Madong good morning Hilongos Sorhay. Hilongos, atong lungsod. Bodies of water on a